You are listening to DYLR Lungsuranon Radio Philippines, your station of choice. The station with the best music. Best music. I love the music. Best music. Good morning mga kalungsurano ng atong oras karon alas 10 ang takna sa kabuntagon. Aduna kabay gitipig ang mga huna-huna o kaha suwestyon sa mga isyong lungsod nun. Kini ang atong tulumanon. Panginlapot. Ang tao, bisan unsa kakabus o kauyamon, adunay damgo nga magpuyo sa usa ka malinawon o progresibong katilingban. Apan unsaon man nato kini pagkaabot. Atong nabalang paabuton nga itunol kini sa atong mga pinili. Wa ka kita'y papel nga gidanin dakong drama sa pakigbisog alang sa atong tingos-bawan. Higala, ikaw, ako, kitang tanan adunay dakong kaakuhan nga Unsa man ang mosalmot December og ma manilabot. 31? Busa tingog ug ipadayag ang imong opinyon sa nagbagang mga Ha? isyong gilantungian. Tungod niini, namugna kini nga atong tulumanon 31. panginlabot. Pamasin nga mahimo kining imbudo o kaha sandayong nga atong kapadagay-dayan sa atong panahon mo guna-una aron ang iyang hinay apan kanunay nga tinuo hibatian ug makaabot sa mga hingtungdan. Higala, panginlabot. Higala, kumusta og maayong buntag? Adlaw nga Miyerkules, ika-27 nining buwan sa Disyembre. Ug unya, pila na lang kaadlaw, mosugotag sa dili 2024 na. Musod na sad ang buwan sa Enero. Ug unya, manghinaot lang ta. Nga niining paggikan sa pobiya nga buwan sa Disyembre. Malipayon nato nga nasulbad ang atong mga problema sa 2023 ug sugaton sab nato sa lain na sab nga mga pag-ampo ug panghinaot nga ang atong 2024 magmauswagon ug magmalipayon uban sa tibuok membro sa atong pamilya. Og good morning sa atong mga kaigsuunang tigpaminaw niining atong tulumanon panginlabot. Pinaagi sa atong sa mga kahibanan nga gigamit din hining atong tulumanon. Kang kining atong panginlabot inyong mabati pinaagi sa atong Lungsuranon Radio sa Lungsuranon Radio Philippines, sa atong website www.pptoradio.com o sa Facebook page www.facebook.com Lungsuranon Radio. Okay, kumusta? Kumusta balikon ko ang tanan nato nga mga kaigsuunan? Kumusta ba ang inyong pagsaulog sa Pasko? Makabuhong ba ang Noche Buena? Ang preparasyon sa Noche Buena? O gunya, doon ay mga pahimang daw ba ang mga taga Department of Health nga dili kayo pasubraan nato ang atong kaon nining pagsaulog nato sa Pasko kay tingalig maapektuhan ang atong paglawas. Minimo lang, hindi ta nga rationable lang aron nga abtik sabta himsog sa atong panglawas nga mudawat sa tuig 2024. O mga pangamusta sabdi ay nako sa tanan ng mga kahigalaan nato nga nagsunod din atong tulumanon. Manghinaot ko nga malipayon sab sila sa ilang pagsaulog sa Pasko. Ako, hinaon, parabuyag, kaluoy sa Diyos, deriban ang mga kabataan, gawas niya itong uban nga tuan na makasyon sa gawas. Manghinaot, nag-ampo ko nga uban sa ilang pamilya, duha sa ako mga anak tuas gawas, kay lagi, may bakasyon mo, gihangyo sa ilang mga kabataan, labi na nagtungha. Mao nga hinaot nga sa kaluoy di batala maayo
nalingaw sila dito sa ilang bakasyon sa Pasko, dito magsaulog sa Pasko, o niya pauli na sab sila pag anhin na sad magsaulog sa bagong tuig. O mga musta sab ko di ay sa mga kahigalaan nato nga ay naot nga nagpaminaw karon ang si kanhi kapitan si Engineer Glenn Maglasang diha sa Punta, no? O si Inday Lili Maglasang, si Kapitana Lili Maglasang sab. Kumusta mga panghinaot namo diri si Nemesis? Mga musta sab ko magbalik kang partner PP o ni Maribel Tugonon diha sa Masin, kang akong higala si Willie Kagang, si Boy Romo, ug niya silang tanan diha si Elda, si Paris Sabino, si Maridoteng, si Oscar ug si Sita, si Felix, si Merna, si Minda Orset o si kanhi Kapitan Cecil Tugonon Bagsal. Kumusta mo diha sa Masin? O mga pangumusta sa nako ngadto kang Glinda Diking Kupuliket diha sa Basin. O sa ako di ay mga akong first degree cousin si Erme Tulo Kirlantang o sa iyang mapinanggaong bana si ex-judge Romy Kilantang, si Gloria Tulo Artes o diha sa Masin o sa Liluan. Kumusta mo diha sa Glor, no? O Ermi, malipayan unta ang inyong pagsaulog sa Pasko. O maingon man usab ang umaabot nga bag-ong tuig. Mga panghinaot sab namo gikan sa ni Meses o sa akong mga kaigsuonan. Okay, ala. Maayo tingali nga magsugod dayon tanining atong mga hisgot-hisgot karong buntaga sa mga tinagsip nga balita nga atong napunit, labi na kay nagsalig lang kita karon sa TV kay why niabot ng newspaper ni atong bago Pasko ug hatod gali murag kagahapon wa pagyapon, pero nakahinay-hinay lang yung tao panuki-duki pinaagi sa TV o sa radio sa pipila ka mga tinagsip sa balita nga atong hisgutan karong buntaga. Una natong hisgutan kay buot nako nga magpahinomdom labi na gyud sa mga ginikanan nga dunay gagmay mga bata kay Kastilano bisag giunsa nato paghadlok ang uban nga ayaw lagi mo pagpataka niya ng pabuto. Ayaw lagi mo pagkumpiyansa. Kay tingalig madisgasya mo. Sibo sa report nga atong nadawat si atong biaging Pasko, 52 ang nabutan na disgasya. Ug ani niining 52 dunay 5 nga wa gyud naputlan sa tudlo ug sa kamot. Kastilano tanawa, napungkol ka lang tungod kay wa ka maminaw. Nawa na lay napungkol, nawa na kanay tudlo, pila ka tudlo. Kay ispoko sa report nga atong nadawat, nakakuha ta nga 52 tanan ang nadisgasya nga na igo o kung hindi ta nadisgasya ni adtong miaging Pasko. Ug niya musamot na gitingali ni bagong tuig. Salamat nga kita din sa Ormoc Puribuyag. Wa man kaayo tay nabatian nga mga kusog nga buto-buto. Paminaw ko ang atong mga local officials, ang fire department na doon na tingali gi-assign nga area dinhi sa atong dakbayan nga adto didto tuguti ang mga kaigsuonan tang magpabuto. Ug niya di sad maayong paduulon ang mga bata. Kaya ang mga bata lagi, labi na kanang ordinary nga firecrackers nga pinakiti nga pabuton, daghan ni ana ang dili mo buto ug unya maunay pamoniton sa mga bata nga maoy rason usahay nga hibutan ang ilang kamot ug maayo lagang ang og dili mo putol. Muhubag lang. Parehas nining giingon nga 5 ang naputlan, 5 ni sila naputlan sa tudlo ug unya gyud naputlan sa kamot. Hasti lang paita.
musamot na gitingali ni bagong tuig, simba ko lang, ug di gyud ta maminaw sa advice. Gani kada hinaot sa punta nga wa nay pabuto atubangan sa balay. Kay giingon da gidili man kuno pagpabuto atubangan sa balay kay lagi mao man ay magkapaimbayan na binag di anang balay na daay mga gagmay mga bata nga maoy magkapa-interest nila nga mugawas og unya mamunit niya ng wa mamuto nga mga rebentador og unya ang usahay kay nag-umido pa ang ilawom ni atong gipunit nila wa dia sa dihang giguritan og dugay nibuto mao ni lagpot ang tudlo mao nga manghinaota nga ang mga ginikanan igsoon mga kaparentihan nga naminaw kanato karon din hining atong tulumanon warning gyud ang atong mga kabataan nga maghinay-hinay og dili magpataka niining pabuto kay sa niagi ra bang Pasko murag 52 ang giingon nga na disgrasya nabuthan ug unya 5 niini ang naputlan ang bot pila niini ang naputlang kabot pero basta kay 5 kini sila nga naputlan og tudlo pila gyud ang naputlan sa kamuto kahit na makahibaw mao daay nga ang mga hospital nag-andam gyud og mga gabas kay kadtong naputlan nga di na gyud magsilbi nga ayom-ayomon pa putlo naman lang og unya sa wa pay Pasko dili kapungkol pagkahuman sa Pasko na pungkol ka tungod kay nagpasagad ka mao nga kadtong uban nga naminaw kanato karon balikon ko magbantay ta labi na gyud nining umaabot nga bag-ong tuig hinaot nga di man ko moingon nga dili mo nga did-an ta pagpabuto mas maayo man ang magpabuto kay aron nga mayroon ta pagsugat sa bag-ong tuig kay doon na bagay mga tao nga malipay yung kayo nga makabati og buto-buto unya uban sa pagampo ug paghinaot nga ang umaabot nga bag-ong tuig maaligri sab dili ta masubo magmalipayon ta sa atong pagsaulog sa o pagsugat sa bag-ong tuig. Okay, nahala. Sunod nga atong hisgutan human ining mahitungod sa pabuto kini na sang medyo ni saka gyud ako sa giding di ko gid kalimtan kay katong usani sa mga kining katuyuan nganong nga niya kining atong mga tulumanon nga ingon niini pagpahinumdom ni atong mga kaigsuonan ta nga tigpaminaw labi na gyud dinhi giingon nanging GN-1 nga bag-ong COVID subvariant nga dili lagi kaayo hinuon grabe isog kaayo nga variant sa COVID pero dali ra kaayo madakod mao nga manghinaota nga magbantay sa taghapon og nagbantay man tas pabuto magbantay sabta kinahanglan gyud ta nga mag solob og face mask inig suroy nato labi na gyud og may mga dapit nga nag-ubay-ubay ang mga tao. Kadtong uban nga wa pa dunay pang mga pamaliton pa para sa bag-ong tuig nga muadto sa mga merkado, muadto sa mga mall, mas maayo tingali gyud nga mag-face mask. Wa man tingali diferensya og mag-face mask. Kay og makadata niya ng GN-1 subvariant matakdan ta dito sa atong pasuroy-suroy kayo lagi wa ta mag-face mask ang kanagmitang maigo ug dili man ang imong asawa simbako ang mga bata labi na gyud ang mga gagmay nahala sige ha magbantay gyud ta ato yung unsay nga niining kining atimanon pag-ayo ang kahigayunan atong bantayan ang labi na gyud ang mga kabataan niining bag-ong tuig sa ilang mga kalihukan labi na gyud ang pagpabuto. Nahala. Ari na ta. Amupunit na sa taglaing isyu karong butaga. Ni ay akong nadawat nga text. Ug unya naghisgot ni mahitungod lagi ni ining
giingon nga consolidation, PUB, Public Utility Vehicle Consolidation, nga murag gihimo lagi ni silang pamembro sa co-op o ibibro ni sila sa co-op ang mga operators o drivers aron nga mo mahimo silang membro ug unya video bag-una kini laging moderno na ang atong transportation. Gani daghan ang mga strike na nga gihimo. Pero mura man gyud og ang Department of Transportation murag determinado na gyud nga ilan ang i-implementar hasta tingali si Presidente Bongbong Marcos. Kay gani kining mga organisasyon, piston, uban pa nga mga organisasyon sa mga motor vehicle, sa mga tag-iya, sa mga jeepney sa Manila, mga drivers, nagplano man nga hamuhimog dakong rally adto gid sa atubangan sa Malacañang. Kay aron kuno base na nagtuphon ang kasing-kasing ni Presidente Bongbong Marcos sa Calooy ug i-extend usa dili usa sila in town pit-on yun nga dili na makabiyahe kadtong wa maapil sa consolidation program no sa administrasyon. Kay para nako ang importante ko diha mao man ni nganong di man sila mo apil. Nganong ang uban mo apil man. Mao na say mga pangutana ba nga maayo gyud sa tingali tukion. Mo manggali nga karong buntaga maayo tingali nga ikaw nga naminaw kanako karon di pasahero ka man, passenger ka man o kaha observer lang yun. Dili ka kayo ba imong kaugalingong sakyanan doon na kay kaugalingong service vehicle. Unsa ba imong huna-huna? Kay para nako ako pangutanon moingon ko nga mura maayo gid tingali ning tuyo sa administrasyon. Ang sitwasyon lang tingali ang gidilian lang niining pipila ka mga jeepney operators nga magpamibro nga mo apil niya ng ilang kooperatiba para sa bag-o lagi nga sakyanan tingali sa ilang pagsabot taas ug mahal ra kaayo ang presyo. Unya dili sila makaabot tungod lagi kay dunay dako ang ilang pamilya, duna sila mga anak ug mga apo nga gipa-eskwela. Kana mga angayan sa nang konsiderahon. Manghinaot lang ta kay karon na malaning kutob sa 31 niining buwan na niining buwan sa Disyembre niini namang 2023 December 31 2023 ang deadline mahitungod niining nga gihatag para sa consolidation Public Utility Vehicles Consolidation kadtong dili maapil tingali ang ilang mga franchise ribukahon na bakaha kadtong mga wa mo apil ug unya dili na sila pabiyahon kay gani daw naman tong istorya nga ang LTO nag-andam na kuno og kanang parking area diin adto didto pundo ka kadtong mga wa mo apil sa PUB consolidation dan manghinaot lang ta nga dunay lakang pangamahimo niini nga matabang ug matubag kining hangyo kay ambot tinuod ba kini giingon sa presidente sa Manibila Manubila o unsa kini Manibila nga asosasyon sa mga jeepney operators nga pila daghan pa sila 31,000 pa sila no pila pa kalibo sila nga wa mo appeal sa consolidation. Ug unya ang matod pa sa Undersecretary sa Department of Transportation ayaw mo pagtuo nga og dili kini mo biyahe kun kanang gipaghadlok kuno nga mga nga sa mga jeepney operators o drivers dili sila mahadlok kay sila matod pa niadtong ni usa sa mga undersecretary
sa Department of Transportation nga kadtong mga bus mga mugamit kuno sila og mga bus pag tagaan nila og franchise nga mobiyahe niadto mga area nga way nagbiyahe aron maserbisyuhan ang mga pasahero ni anang dapita. Sa ato pa gitun-an nga gyud pag-ayo sa DOTR ug unsaon pananglitan manggaling di mapugan ang nationwide strike sa mga jeepney operators nga dili masakripisyo ang mga mananakay. Mao nga manghinaota nga kining mga jeepney operators o drivers maayo gid tingali nga muling mangayo ra lang sa presidente. Mangayo silang audience, mungadto sila sa Malacañang kay akong tan-aw murag kining si presidente Bongbong Marcos open man kaayo og dialogue. Di man tingali lisod pakigsabutan. Mao nga kita ako sa akong personal nga huna-huna wa man gid tingali substitute og mag-istorya lang. Kay kung panalitan yun, mahinayon yun na pagkadaghan sa masakripisyo. Dili lang ang tag-iya ang operator. Kay kadaghanan sa usay sa operator, mga kwartahan man. Ang masakripisyo yun in town, mao ang mga driver. Uban sa ilang pamilya, labi na dunay ang mga driver nga ang gisaligan mayo ug ang asawa may negosyo, may tindahan baron ug uban kay makasagang-sagang. Pero wa say pangita ang asawa. Ang bana rin gisaligan og dunay 5 o pila ka buok anak nga nag-eskwela asa man sila mangita in town og ilang magabit. Bisan sa pagkaon na lang problema na. Gani daghan naghisgot naman ta kagahapon mahitungod niining giingon lagi nga mga membro sa purpose maka-apply na ngadto sa kanang gitawag unsa ba to insakto hain na ba to kadiyot kayo ni ay kat ni ining hisgutan nako kagahapon nga matud palagi nga unsa na ni gining ina ba to ni ining akong nakuha nga impormasyon kagahapon o adto batong usang adlaw nga may kuana inunta ang mga membro sa purpose dunay gitagaan og kahigayunan nga makahimo sila og request nga makahangyo sila sa labi na og duna sila'y linya sa electric sa ilang balay, duna sila'y subsidy nga ihatag sa DSWD. Mas maayo tingali nga medyo kunsingan ining tun-an kini pag-ayo kay hain na ba tuloy ni ako usang liiw no kadiyot kayo kay maayo ni nga ato gining mahinumduman kay pastilan ka importante kayo niini para sa atong mga kaigsuonan sa ilang programa niini ilang tinguha nga tagaan og subsidy ang mga membro sa purpose sa ilang consumption sa kuryente. Kita ka? O kini gi-apply na kuno ni. Gihimo na ni sa Manila. Kung mao manggani nga buot ni na kung hisgutan dinhi sa ato kun kining atong cooperative dinhi ni hatag na basad og indyon ta kining pribilehiyo sama sa gihimo dito sa Manila sa unsingan ining Meralco. Kay ang Meralco kuno mihatag naman og doon na naman sila application ni adtong mga membro sa purpose nga mag-apply nga inyong makapahimo sila sa lifeline sa kining electric line subsidy no nga gi-implementar karon sa kagamahanan. Mao nga para nako importante tingali nga mahisgutan gyud ni ako nya ning
tukion pa pag-ayo kay dunay tik sabsata nga nadawat ug unya ato nya ning hisgutan din hining atong tulumanon pag-ayo. Og karon sunod nga atong hisgutan kanindot ng balita. Matod pa diri. Ato usang tiwason di ay ang mahitungod lagi nining PUB consolidation. Panghinaot lang ta nga human niining kun gikan niining pipila ka adlaw nga plano nga maghimo sila rally at tubangan sa Malacañang maminaw ang presidente o hinaot nga ma-extend kini. Kay para sab nako nganong di man nato tagaan og last chance. Inom takaron tagaan na lang ni silang pipila ka buwan, duha ba ka buwan usa unya mauna wa na hinang ay mahitungod niya na. Mas maayo tingali nga tagaan silang higayon aron gyud nga makahuna-huna sab sila nga ang tuyo og tumong sa administrasyon ni Presidente Bongbong Marcos dili paglisod-lisod sa mga operators ug drivers kundi pagtan-aw nga maayo na ang klase sa mga sakyanan nga magbiyahe sa mga kadalanan sa atong nasod. Okay, ni ato nang biyaan ang mahitungod sa PUB consolidation. Tabangan tag-ampo nga maayo gyud dunay kasabutan nga maabot. Okay. Ang sunod nga atong hisgutan mao kining gibalita nga sa biyahe sa presidente abroad. Kay gani ambot 18 naman ka sukad sa paglingkod sa presidente, ubay-ubay naman to pila na to kahigayon nga siyang bibisita mitambong og hinuon wa kay bibisita lang kundi mitambong og mga komperensya gyud sa nagkalain-lain nga nasod sa mga silingan nga mga nasod nato sa kalibutan. Ug unya matud pa nining napunit nato nga balita karong buntaga sa biyahe abroad ni Presidente Bongbong Marcos. Munay giingon nga nakasugat kid siya dito. Maniho gid siya og moabot og 4 ka trilyon nga investment. Laliman kaniana 4 trillion investment para sa Pilipinas. Pila unsa man kaha kini nga klase sa mga negosyo nga ato unyang maobserbahan dinhi sa Pilipinas. Ug unya pila man sab kaha ka mga Pilipino ang makapahimuos, makatrabaho unya niini kung kini nga klase o kung kini nga mga investment, kini nga mga negosyo unya nga nakuha sa presidente sa iyang pagbisita dito sa nagkalain-laing mga nasod nga sa dihang nitambong siya og mga summit o mga komperensya nga mga negosyante nga nagsaad nga muablig yun din sa Pilipinas. Mao nga manghinaota nga unsay nga nining kining 4 ka trilyon nga investment nga napuni nga nakuha sa presidente ma-realize gyud. Ug unya manghinaot sabta nga kadtong gikahadlukan kay kagahapon nakisgot sa bugta tingali wa mo makalimot na naghisgot ta sa gawas sa business section sa unsay nga nining Philippine Star ang mga negosyante mi opos siya ni adang giingon nga nahuna-hunaan nga balaudon nga giipasaka ni kongresista Rufus Rodriguez kining gitawag og right to disconnect bill. Unsa man ning buot ipasabot niini? Ako ning gihisgutan tungod nining sorted out, tungod nining napunit nato nga kasayuran karong buntag nga ang presidente nakada lagi og 4 trilyon nga investment nga nakadawat siya dito og mga pasalig nga moabot og 4 trilyon nga mga negosyo nga kuan ba himuon din sa atong nasod sa Pilipinas. Akong gikunik kini tungod kay tingali og dili mupahinayon tuod kining maong mga investor og makasabot
niining gipasaka ni Kongresista Rupos Rodriguez kining iyang House Bill number House Bill number 9735 nga mag-apindar kuno House Bill number 9735 nga mag-amendar sa Presidential Decree 442 kung kanang gitawag og labor code nga mag-include sa employees right to disconnect from office communication after work hours. Kay kini gipasaka gud ni Kongresista Rupos Rodriguez nga pag-abot sa alas 5 wa na sab na og hain ka man nga kompanya magtrabaho ug doon na pay mga gimbuhaton lapas diyan na mga wa na ko kay alas 5 na wa na ug mahinayon man gani nga mapasar kini gipasaka nga balao ni presidente aw ni Kongresista Rupos Rodriguez matud pa ni sa presidente sa ICOP nga si Sergio Ortiz Luis Jr. matud pa niya kining propose baka ruin lang kuno ni baka himo na ni kagubot sa workplace nga pagkakaron medyo makahimo lang kuno ni kagubot sa mga dapit trabahoan nga pagkakaron malinawon kay ang employer, ang agawon ug ang empleyado nagkasabot man may part na may enjoying kuno a partnership kind of relationship. Mura ba og partner lang sila diha ang ilang negosyo. Ug unya giingon sa ber matud pa ni Luis ni Ortiz Luis nga ang balaod na kuno doon na kuno'y adverse effect on foreign direct investment. Tingalig mauni himuong rason dili mi diha kay ispo ka kalain ba diha ng doon na may balaod diha nga pag-abot sa alas 5 wa na ang mga empleyado di na magtagad og unsa pa may mga kalihukan sa opisina nga ilang gitrabahoan. Tinuod no sa akong atong paghisgot kagahapon nakaingon ko nga murag di man tingali maayo nga ipalusot kini nga maong balaodon kining right to disconnect kay murag kuyog ko sa pamahayag ni ICO President Sergio Ortiz Luis Jr. nga murag maka dili ni makahimo og maayong inunta resulta sa mga trabahoan kay pagka alas 5 ug doon na pay gamay mga problema nga giatubang diha sa ilang trabahoan kay lapas naman sa oras sa trabaho bayon nga wa na ko kamo na lay bahala diha murag di tingali di maayo no kaysa ako gaingon ang pulis bitaw 20 wa man kuno nay oras sila sa opisina nila sa duty kutob alas 5 pero kung doon ay mga hitabo nga nagkinahanglan og police assistance wa man sila maghuna-huna nga nilapas na sa oras mutubag mangin sila ang pulis mausab din ubang mga empleyado sa atong kagamhanan sa labi na gyud sa mga private nga opisina nga unta ang mga empleyado mubati sa sitwasyon sa tag-iya. Kayo ang empleyado magsige lag huna sa iya nanon niya dili ta ang mahitabo niya na undo na problema nga atubangon ang empleyado moingon na lang sab ang agawon nga pakalaki kaloy. Kay bulanon lain man ang imong batasan. Mao nga manghinaota nga kining giuponer sa mga agawon sa mga dagkong kompanya nga balaod nga ipasaka nga ginahuna-unaan ni Representante Rupos Rodriguez nga ipasaka dili unta ni bulusot aron nga inunta dili mahadlok niini ang mga dagko nga mga kompanya nga nagsaad sa presidente nga mubutang sa ilang business dinhi sa atong nasod sa Pilipinas. Okay. Nahala. Sa ato pa kadtong mga naghuna-huna nga mayngon sige malanis presidente og travel. Pero wa di ay tay tinuod gyud ang giingon nga samtang tuwa siya dito wa magpahayahay nagsige sa siya dito panuki-duki nagsige sa siyang panimot-sibot ug kahigayunan
nga makaimbitar siya o mga dagkong negosyante sa ubang nangasod ug unya hangyoon iyang imbitahon nga muabli og negosyo din sa Pilipinas ug mauna nga miabot kuno og mga 4 trillion kining investment pledges nga gipasabot sa mga mga investment pledges nga gipasalig sa mga negosyante sa ubang nasod. Okay. Sunod nga atong hisgutan karon. Mahitungod ni ining hangyo in town. May warning si Vice President Sara Duterte. Niya ining mga scammers ambot unsa paggamit ang iyangan. Kay murag gigamit kuno angan sa Vice Presidente nining mga scammers. Tingali pagpangwarta ba ni pagpangayo o baka o pinaskuhan. Muna nga si Vice Presidente Sara Duterte nagbabala, may warning sa mga scammers nga nagamit sa iyangan nga pagbantay mo. Kay tingali unya nga moabot ang higayon nga mahibaw-an mo ug unya maproblema hinoon magatubang namo og problema sa og mahitabo manggani nga mutinuod gyud si Vice Presidente Sara Rodriguez pagukod niadtong mga tao nga unsay nga nining gamit sa iyangan sa pagpanapi ba o unsa ba. Kay daghan mahindakpan sab nga nagpa-NBI, nagpa-pulis-pulis, kay dangayo nagisad og mga pinaskuhan. Hastilan yun mga kaisunan ta. Di man mahadlok. Okay, nga rin na ta. Ni ay ang akong hisgutan sa kagahapon man tingali ito o sa mayaging adlaw nga mahitungod lagi ning mga purpose beneficiaries nga giawhag pag pahibos dining gitawag og lifeline subsidy. Ako na ato ning mapugos ko paghisgot ni pagkakaron tungod ning text sa usa ka Pablo Somos Pablo Somos ba ni o Comus no dili kayo klaro kining iyang di kay ko makaklaro ni adtong iyang gi-text diri Comus ba ni o Comus no sa di ni Isabel man ini no matod pa niya dire ni Pablo Comus sa Isabel nga mahitungod lagi kuno niining gahisgutan nato. Good morning Mr. Pipito ug sa imong kauban si Mr. Taoy. Mahimo ba nga mabalik ninyo paghisgot ang mahitungod ni adtong giingon nga lifeline subsidy nga para kung mapahibuslan sa mga purpose beneficiaries. Salamat kayo og hinaot nga si Batala magahatag kaninyo og pinaskuhan nga imong gipangayo nga maayong panglawas. Salamat og good morning. Pablo Comos sa Isabel. Okay. Bling, kagahapon naghisgot ko nga ang Department of Social Welfare and Development miauhag niadtong Pantawid mga membro sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program kon Purpose Beneficiary labi na kadtong dunay electric connection pagpahimos niining gitawag og lifeline rate subsidy. Ako ning gihisguta na kay karong buntag tingali kun kamo naka-monitor sa nakakita sa TV nga bisan ang Meralco niauhag na nga ila sabdi ay gihapon nga gikuyugan ang DSWD nga kadta mahitungod ining lifeline rate subsidy niadtong mga membro sa purpose nga dunay koneksyon sa elektrisidad. Mao nga mao kini og naminaw ka magkaron Bling Pablo diha sa Isabel mao ni ang akong gisgutan kagahapon nga
ang Department of Social Welfare and Development miauhag sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program Beneficiaries labi na katong dunay electric connection nga ilang pahibuslan ang Lifeline Rate Subsidy Program. Kita din sa Urmo, ambot ang apil man tingali sa Lico 5 ang Isabel, no? Ambot ka ugain ba ni sila maapil ang Isabel? Bayo tingali nga mangutana sa co-op, unsa ba apil ba ang kita dinhi niining mahitungod sa programa kay kinigod nga gihisgutan man ni dito sa National Capital Region karong buntag sa Manila ug kini gihisgutan sabni sa DSWD Regional Director 7 sa Region 7. Kita Region 8 man ta. Ambot dinhi sa Region 8 makapahimus bata niining gitawag og Lifeline Rate Subsidy. Ako lang ning hisgutan kaghapon kay buot sa kong masayod o naminaw man kinsa may naminaw nato karon nga makakontak sa DSWD dinhi sa Dakbayan sa Ormoc. Ato daw silang pagutan-on ug parehas ba sa DSWD 7 Regional DSWD 7 Regional Office pinaagi sa ilang direktor si Celine Marie Lucero nga nagpahibaw niadto nga kuan lagi pag-abil niining Lifeline Rate Subsidy program aron pagtabang kuno sa mga beneficiary sa purpose nga maminus-minusan ang ilang magasto sa elektrisidad. Mao man gani nga ang subsidy program nga gimbutan kuno pinaagi sa Republic Act number 11552 kun an act extending and enhancing the implementation of the lifeline rate ni amending for the purpose section 733 sa Republic Act 9136 kung gitawag nga Electric Power Industry Reform Act. Among matud pa dire gitawag ni Director Celine Marie Lucero ang mga beneficiary labi na kadtong dunay electric connection pagpahimus nining Lifeline Rate Subsidy nga it will help them save some money from their monthly expenses matud pa ni Lucero. Pagkanindot ambot kita dinhi ang atong regional director dinhi sa DSWD sa mga mangutana sabta sa atong city DSWD in charge dinhi sa Ormoc. Doon na ba niabot na ba doon na ba order ang DSW Central Office kun sa Region 7 nga mahitungod lagi sa nga kadtong mga membro sa purpose nga dunay electric connection mo giawhag nga mopahimus nining Lifeline Rate Subsidy Program. Ato ni mayo tingali nga mopahimus sab tinuod kay gihatag magini pag nakaingon ba ko nga pagka may swerte nini mga membro sa purpose na ay kitabang sa ilang mga anak sa pag-eskwela sa ilang mga anak ay para sa pagkaon sa vitamins o mga mayo mga tambal sa ilang mga kabataan. Unya kana gyud pagpa-eskwela. Hasti lang taas ang swerte. Ug unya ang ato ang nakapasakit para ba kay doon na sa uban nga mga ginikanan nga ang nadawat nga para sa nga gikan sa purpose gigamit lang tong its ug ang ubang gigamit sa inom-inom. Pagkaway kasing-kasing nga mga ginikanan o niya nga nagbuhat ni ana. Mao nga manghinaota nga ako gin gihisgutan pagbalik kining mahitungod sa purpose beneficiaries nga pahimuslan ninyo kining Lifeline Subsidy. Ako balikon ko. Ang akong tambag karon niadtong mga purpose mauna pag-anha sa DSWD. Pagpangutana nga, ma'am, kumusta man?
naamay balao di ay nga kanang gitawag nga lifeline subsidy para kuno namo sa mga purpose. Unsa bay among buhaton? Unsa bay among hikayon nga mga papilis? Aron nga makapahimos mi kay sila kuno kay sila dito sa Region 7 si Director Marie Lucero nag-auhag naman nga iya namang gitawag ang mga purpose beneficiaries nga mopahimos yun nining lifeline subsidy. Manghinaot nga kita din sa Region 8 ang mga purpose beneficiaries sa nagkalain-lain nga mga munisipyo, siyudad ug lungsod din sa atong Region 8 makapahimo sa unta dining lifeline subsidy pinaasikan sa gibutan sunod sa gibutan sa ubos sa Republic Act 115552 kun an act extending and enhancing the implementation of the lifeline rate. Nag-amendar para sa katuyuan sa Section 73 sa Republic Act 9136 kung gitawag og Electric Power Industry Reform Act. Na hala no ato gining gibalik pagkakaron agig sunod sa hangyo ni Mr. Pablo Comos diha sa Isabel. Maayon tingali Mr. Comos og naminaw ka man karon makigsulti ka sa DSWD diha sa inyong lungsod ug unsa ba ang mahitungod niining lifeline rate subsidy ninyo diha. Kanus unsa bay mga hikayunon aron nga ikaw kay do na ka may electric connection Bling Pablo og naminaw ka man ay mong makabaya ba do na kay subsidy dunay tabang og pilay imong gasto ni matag buwan dunay subsidy nga ihatag nimo aron nga may mahipos kagyon sa tabang gikan sa DSWD. Nahala wa naman wa naman tingali koy angayan pang isgutan kung doon na kapay mga pangutana nga unsay nga ining ipadangat na Bling og naminaw ka man karon i-text la na pagbalik kay ato nya nang hisgutan dinhi ato nya nang tubagon. Balikon ko dunay pipila ka mga text nga atong dadawat nga dili dayon ta makadiretso pagtubag niana tungod kay lagi una ang uban niini personal kaayo, ang uban politika di ta mo intra niana mo intra tas politika paghisgot lang sa mga kandidato pikas o pikas di lang ta mo hisgot og isyu. Nahala salamat kayo Bling sa imong text og hinaot nga anaa kasab sa maayong paglawas karong buntag. Okay, hala. Muntikang taglaing hisgutan. Ang pipila ka mga higala nako nga atong gikao istorya. Mahitungod lagi ni anang unsa bay eksaktong pronunciation niini kini ba bullied student ma bully gikan sa bullied student mo'y correct pronunciation niini no. Okay, sa editorial sa Philippine Star ang editorial nila kining bullied students usa kuno ni sa mga rason ngano nga duna intaw mga estudyante nato nga medyo kana bang naapektuhan way nakuha nga inunta kaalam kaayo samtang nag-eskwela sila tungod kay gibuli gihadlok batingali niya ato ning hisgutan karon aron masabtan basab ni kay ang uluhan ini sa editorial bullied students poverty, physical and mental stunting due to insufficient food nutrient, crowded classroom, and teacher shortages. These factors have often been raised in studies
related to the deteriorating quality of Philippine education. Sa ato pa, kung ni kini kunong nagkaminos nga kalidad sa edukasyon sa atong Pilipinas, gitunan o gitumbok nga dunay daghan nga rason nga nung naingon kini niini. Usa niini kining kapobre. Niya physical o mental stunting. Kana bang murag daot nga mga bata, luspad ang mga bata, tungod lagi kay insufficient ang murag dili maayo ang pagkaon nga ilang gikaon. Unya kuwang sa nutrient, kuwang sa vitamin. Mao niya laing rason nganong ang deteriorating quality of Philippine education mao kining crowded classes, crowded classroom. Unya shortage sa kakuwang sa magtutudlo. Unya kining gitawag laging kini kunong tanan nagisgutan balikon ko poverty kapobre, physical ug mental stunting kanang kuan ba kining mga kabataan nato nga og imong tan-aw murag ba sakiton daot luspad kun kay why maayong pagkaon. Unya ang mga klase sab kuno crowded kayo, daghan ang matag classroom tungod sa shortage sa mga magtutudlo. Mao kuno ni rason nga gipasaka nga may kalabutan sa pag-us-us, pag-deteriorate sa kwalidad sa atong Philippine education. Ug unya giingon pa diri in the latest program for international student assessment, another sa latest program kuno sa international student assessment, another reason was highlighted in the result: bullying in school. Gihadlok, gibuli ang mga bata, labi na ang mga gagmay hadlokon sa mga dagko unsa makaron. The 2022 PISA whose results were released last December 5 nagpa-showed that one on nga usa sa matag 15 nagpakita nga usa sa matag 15 anyos nga estudyante sa nasod nakasugat og bullying o unya kausa sa usa ka sibada. Sa lagtod nga pagkasulti sa pagtuon nga gihimo no sa latest sa latest sa bag-o nga pagtuon sa International Student Assessment, usa sa mga ginakita mao kining bullying, paghadlok sa mga bata. Kay sa 2022 PISA kuno result nga gi-release niadtong Disyembre 5 nagpakita nga usa sa matag 15 anyos nga mga estudyante sa nasod nakadawat yon kuno og paghadlok og kausa sa usa ka sibana. Nakaingon sa ko nga nung nahitabo man nino nga wa ba di ay di ba angayan mo report sila sa mga bata sa mga maestra niya pa dire. Overall matud pa dire, the Philippines rank in the bottom of 10 in the terms of performance in mathematics, science, and reading among 81 countries and economies that participated in the PISA last year. The Philippines ranked 7 among the 8 members of the Association of the Southeast Asian that participated ahead only of Cambodia. Hastila, no? Pagka nabitin gid ay taong maayo. Ugon niya, kanang bully, kanang pagpaghadlok. Doon naman, nahitabo man tigali, isab na inoon, naka-experience siya magkuniana, nakakita magkuniana sa una. Pero, maputol man dayon na, o i-report dayon, ang ato sa prinsipal, gawa sa magtutudlo, ngadto sa prinsipal. Ugon niya, og di man ang prinsipal makahimo pagbadlong niya na mahimo nga ipaagi nila sa
council, sa mga barangay officials, sa kapitan ba, ipatawag ka ng mga bata nga mga maldito ug di manggali magkahimo ni ana ang magtutudlo ug ang principal. Ug di ba ipatawag una ang ginikanan ni ana maong bata. Sa laktod nga pagkasulti, ambot ngano nga nahitabo man ni. Ug unya usara ba ni nga rason ngano nga na ni us pag-ayo ang kalidad sa atong education sa kalidad sa atong mga sa kalidad sa atong edukasyon sa Pilipinas. Usa sa gitumbok no nga rason mao lagi kining bullying paghadlok sa atong mga estudyante. Kinsay naghadlok mahimo nga tingali tagagawas ilar sang mga kauban sa mga taas-taas sa ang hadlokon kani mga grade 1 o grade 2, grade 3 sa ang mo hadlok ang mga grade 5 o grade 6 ba depende ni sa kalihukan. Ang ako lang ngano man nga wa man ni babadlong. Biro maayo na lang ni nga na diskubrihan gyud kay aron do na tay mga laka nga himuon para nga mabadlong kining mga gikahigutan nga bullying o pagpanghadlok sa mga estudyante nato sa eskwelahan. Kini tingali hinuong overcrowded usahay tungod lagi kay kuwang sa classroom matingob sila nga mga 50 ka buok ka estudyante diha sa classroom masamok na tuod kayo. Di na makakuha o di na makapaminaw labi na og kuwan ba inom ta wa nay maayong mood of teaching ang maestra. Ug unya ang kakuwang usahay sa maestra mausab na ang rason. Higala ato nya ning tiwason paghiskot kay taas-taas man ni. Ug unya atong tan-awon ba kay do naman say mga development nga nakita nato nga kining tanan nahitabo lan ni nga mga problema sa mga public schools. Sa murag sa private schools maayo ang resulta. Mao man gani nga kadaghanan sa mga galing kay sa mga private school gud sab ang kadaghanan sa nang eskwela dito gikan man sa mga anak man sa mga ginikanan nga mga may sapi. Murag wa kanang bullying kaayo dito kanila. Unya dili sad makapataka nga madaghan na kaayo ang estudyante. Kay labi na og naobserbahan magud sa pagkakaron nga sa mga examination nga gihimo nga gikandak sa mga private schools nga mga estudyante maayo ang resulta sa mga private schools nga mga estudyante kumparar sa public schools nato. Ug unya nalipay ta nga ang sa findings nga sa nakita nga finding ngano nga mius-us pag-ayo ang kalidad sa atong Philippine education tungod lagi ni anang giingon rason ang kapobre ug unya mga bata in town nga kana bang mga daot na kaayo kay way maayong pagkaon anya crowded classroom kuwang sa magtutudlo kana og uban pa nga ato unya na nang dungagan paghisgot ugma din hinining atong tulumanon tiwason tani aron nga medyo mahibaw ang yun nato ug unya unsa na bay sitwasyon unsa na bay kahimtang labi na kay sa dihang nahitabo nga miabot ang COVID murag kadaghanan ra ba ang daghan sa mga private schools sa ninanira unya ang ilang mga bata diri na sad sa public sa ato pa mo samot magka-crowded dan ato nya nang hisgutan din nining atong tulumanon sa pagkakaron wa naman tay panahon kaya sangahan sa akong partner diri si Hitler Taoy sa among station manager si Doren Winky Pipito ug ni Engineer Buyet Pipito. Kami magpasalamat sa inyong pag-uban kanamo ug hidaot nga ugma sa samantak na di mo gyapon istasyon magkuyog gihapon ta
magbinayluay sa mga maayong una-una. O hinaot sab ka kung doon naman kamoy issue nga buot hisgutan din hinining atong tulumanon, ipadangat lang na. Ipadangat ka na o doon na sa mo'y reaksyon sa mga issue nga among gihisgutan, lahi nga huna-huna o opinion, ipadangat gihapon na kay amo ginang tatahon o atibanon din hinining atong tulumanon. Ang tunugma og Hitler panihog daw pasalamati ang mga kaigsuunan ta pipila ka buok na naminaw kanato karong buntaga. Yes, mayong buntag mga kalungsuranon. No? Daghan kayong salamat sa mga nag-view o nag-like sa ato Facebook live. Labi na kang Sir Bong Pipito, kang Sir Cesar Sakay, kang Makoy Nods Minyusa, kang GF Pipito, kang Albert Aligway Pipito, kang Joel Rosal. Ug sa kagahapon sa nato nga nag-like ug nag-view kang Dila Rosa Itang Cha, kang Papaj Poblete, kang Gigs Katingob, kang Pip Frances, kang Bobby Talam Alikaya, ug kang Anghelo Iso Kadusali. Daghan kayong salamat. Ug maayong buntag kalungsuranon. Okay. Ang tunugma sa mantak na ni mo gihapong istasyon. Salamat ug hinaot nga si Batala magauban kanatong kanunay. Good morning.